Sa mga niaging adlaw, kauban ng mga ahensya sa gobyerno atong giadtuan ang mga lungsod sa Pilar, General Luna, Del Carmen ug Dapa para sa second leg sa Aid and Humanitarian Operations Nationwide o AHON. Uban pa ani ang Burgos, Santa Monica ug San Benito. Ripod sa Siargao, Surigao del Norte aron ihatod mismo ngadto sa atong mga kababayan nga naapektuhan sa pandemya ang tabang sa atong gobyerno. Gikan kay Presidente Duterte o gikan kay Senador Bongo. Ato kining tanaw. Sa ikadawang hugna sa Aid and Humanitarian Operations Nationwide o AHON Convergence Program sa probinsya sa Surigao del Norte, giadtuan sa mga ahensya sa gobyerno ang mga lungsod sa Pilar, General Luna, San Isidro ug Dapa sa Siargao Islands. Kauban ang Office of the President, Presidential Communications Operations Office, Department of Social Welfare and Development, Department of Agriculture ug Department of Trade and Industry. Giatod sa mga gisulting ahensya ang tabang ngadto sa atong mga kaigsunang labing naapektuhan sa pandemya sa isla sa Siargao. We have set a new standard of public service nga unta mahimong ehemplo sa mga musunod nga administrasyon. Kining AHON Convergence Program is a kaligasiya that will remain and maintain the people's trust and confidence tungod kay nagpatunay lamang na kini ang inyong gobyerno na mati sa inyong tanan, sa inyong mga hangyo o inyong mga gikinahanglan. Niadtong Hunyo 30, ana sa 200 ka mga mag-uuma ug mangingisda gikan sa mga lungsod sa Dapa ug General Luna ang nakadawat og tabang pinansyal gikan sa Assistance to Individual in Crisis sa Department of Social Welfare and Development. Nanghatag pod ang Department of Agriculture og vegetables ug hybrid seeds ug rice processing center. Misaad ang Department of Agriculture na maghatag kini og 2.5 million pesos financial grant sa lungsod sa Pilar ug General Luna alang sa ilang proyektong pang-agrikultura. Lakip na niini ang Farm to Market Road projects. Niadtong Hulyo 1, naghatod pod og tabang ang AHON sa lungsod sa San Isidro ug Dapa. Diin 200 gyapon ka mga mag-uuma ug mangingisda ang nakadawat og tabang pinansyal gikan sa Assistance to Individual in Crisis sa Department of Social Welfare and Development. Nanghatag usab ang Department of Agriculture og mga binhi sa gulay ug drip irrigation system ngadto sa Farmers Cooperative. Nagsaad pod ang Department of Agriculture og 3 million pesos nga financial grant ilalom sa Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita Financial Grant Assistant Program ug mga dugang na patrol boats ug ice plant. Gitabangan usab sa Department of Trade and Industry ang mga benepisyaryo nga gusto magtukod sa ilang kaugalingong negosyo ilalom sa programang Pangkabuhayan para sa Pagbangon at Ginawa o PPG. Nagbutang pod ang ehensya og on-site business name registration alang sa mas paspas na pagproseso sa ilang aplikasyon. Nagpasalamat usab si Lito Doria, residente sa munisipalidad sa Pilar. Si Lito Doria, usa ka benepisyaryong nakadawat og tabang gikan sa AHON. Magpasalamat ako dako sa atong kagamhanan nga bisan pa sa kalisod nato karon gumikan sa pandemya wala ta kita pasagdi sa atong panggobyerno. Salamat Karajaw sa among madawat nga Karajawan. Dako na kini Karajaw na tabang alang kanamo ng mga naglisod karong panahon. Salamat sa nagpasiugda nini sa tanan tulo ka grupo nga nagkahiusa. Ako nagapasalamat og dako nga kini para kanako dako na kayong tabang. Daghang salamat. Labi na gajod sa atong pinangga na sekretary Martin Andanar na taga dinhi gajod dinhi siya. Ingkilayaan ko gajod dinhi Karajaw kay dinhi Pilarnon kami. Ug uban sa imong mga kaubanan labi na sa pilanggang mayor Marialisa Leonaji Resurrection. Daghang salamat kan Senador Bongo Matod. Salamat Karajaw, Senador sa imong Presidente Duterte. Salamat Karajaw. Hinaot pantana na kini magpadayon pa sa daghan pang mga panahon. Mapasalamaton ang mga lokal na kagamhanan sa Pilar, General Luna, San Isidro ug Dapa sa mga tabang na nadawat sa ilang mga katawan tungod kini naghatag og dakong tabang sa ilang pagbangon. Kining mga programa tabang sa atong gobyerno sa inyong sitwasyon ug tinuod nga makatabang sa inyong pagbangon o paghawas o pag-ahon, no? Pag-ahon nato. Basta't laging handa at sama-sama
kaya natin to, aahon tayong lahat mga Pilipino. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!